Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Alladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah alladzi ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah. وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين من بعثه الله رحمة للعالمين نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوة إلى يوم الدين. أما بعد. آبائي وإخواني وأمهاتي المستمعين الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وهي تحية مباركة من عند الله. أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganirun nasi ko dapat kapayak ukilapyat o mapipikirakan na ipanggubuhak na bitiyara ko di tanong di kapoy payawi sa ginawa tanong sagyang kutuwa kaya bilang tanwang kutuwa pagari tanong loks tanong si Haji Harun tato baluin wallah sukuburian na pagsiko surga na bugyang kaya ganatan niya ng mga pamilya niya na pakasabar ng Allah nabusambian wallah sa kapipya ginawa si ko mga pagpanag marata ginawa aminitan ng bakiran. Kaya kalilimod tanuman to na kalilimod ang kapayo-payo, kalilimod ang kapangnan, nakagya kalilimod ang kapangnan na paganap na kasi kung mga pagariakan, mga watakan sumbaya ko niyo patsin sa mapunto ka oras si ko kasalo da ni watang ila si ko kebanoy akebundiga kang imanto anuman kaaya ito nga nakano na banda miya ka sa pulurago anta ka kaya sobra sa pulurago ko kabubaloyak na isa ko watayo sa giyang kaya dal mapagaluan nada ni umanag susariata ay mataw siya na sumang aloks yung mga babuwa mamana di lang atawan nandun na iguat sekarang mga wata mga ruri mga wata na naapya di kayo ni ikaw ko nasa na di kayo terus sama puro kapalawian tanong mga malaikat ay apito akan rekan mga bangsa ko apa makin giman tuwaluan na udah busuk kanget miakaw kit sa apin-apin amin gula lang sangkot awata anak gurak bumya kamu namataan din di ke paru seorasak ni mantualungan kada ikusi saya ko nami udah sangkot tua kakakan asitati atiga nama pita na anak importante ako yung bintang sa Iligan City. Kapag tanong sa kiyang kutuwa, inimbitara kiyang kutuwa sa parliament sa kiyang bansa Moro Autonomous Region. Sa kiyang kutuwa, dinner consultation meeting sa Palau, Imantuala City. Na ana islat tanuro sa educational sector. Kaya may ano to sa mga religious sector, mga traditional sector, educational sector, na may ditindog tanong sa educational sector. Kaya ako mga alas 3 nakitawagan ako agyang kaya bagwa dato ay imam sagyang kaya dali mabansayan ko kapapagyan sagyang kaya wala dato natigtigyan na ayat na kabaya agyang kutuwa mga bangsa nga naskay managiran sabab ko kaya lang kaya basa adan yung dairan man suswarang ka naupamagupag ako kitsa kasindag na ukasablaw na katetigen si miya kamong orkanas kanu yung BTRI
Nami akan bitere kami au yang utasikia na emi atiro kan sagian ka do tu man namata na pia pasangan ako wa. Pia pasangan ako wa. Kau dah kumanik sulagu lagu suara yang utasikia. Namata-mata di mga bangsa ko di keparuso orasan isang yang masa. Kami yang akan kanu yang kutua importante apa yang minta kaliman tua kagagoi. Kaya tawagan na yang utabang sa tanong may merusak yang parliamen at yang nasir kilaya kung kakaan na kuha na may panutulak na tingin na ilukan dua Sikan Peace Consultation Meeting na ubaro ko maparo siya kagayan Euro City. Yuti kapag rapakurkan mo alang mo na pumakilit asal udah ni wa mapi tangi lagi yang kaya kepayaga kanu kanu na mabaluya panatiko say ko tendayo kapagintaw tanu sisa yang kaya dunia aya mata benar lagi yang kaya kepayaga lalaga kan kukang pagaya sa bendingan ko mga sabut si ko agamatan wa Islam nasa susuna ya okit hadid tanu maapat si iko pumbagay sa ambadingan na bada pagpangayat apa pakasingaan yan lagi ang kutuwa ko pagpamakin ikadua lagi ang kaya kakinagadiw sa yang kaya suara ko nasa iko tenda ya kaya pagintawakan ko kaya pagadadang sa ilmo kung miya kasong sudah 30 ragu kung kaya tiyang sa Saudi Arabia sa miya kasong 10 ragu na tinimuti mo ang suka pasangan amyang niya ko sa tao piksiko Allah Nagiyan kaya pungusay na kalakano. Nagiyan tika pag ora pakurkan urun sa pamakin ka ni Ethiopia. Kadi kalo-kalo nakataguan sa bunang yang kaya may tuwa oras tanong akan libut tanong. Diyan kaya masa namadakal sukya bandinga ulo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada akong pagtawa di timu-timu ayat di timu-timu na diranita din tanuman su Allah. Diranita din tanuman su Allah illa nazalat alaihim sakinata war rahmah. Inun tabuatigu Allah na makatali makiran sukaliling tadamu karna amu sukara anak nabusunim. Na ayaka kagida mangasan na may katipu ka mamamakin. Na uding ka pamamakin na diga kagida magyan ka na nakararang na kaumukan na nagugayag ko to mabakar alimu apa kapolsi ko Allah. Mga urip mo Allah apa pemakin sagyang kaya masay manto. Yang kaya betada kau biag-biag sagyang kaya dunia na dua-dua pangkat ko begitu mo. Dua-dua pangkat akan begitu nga ko betad kuwaraan lagi yang kaya begitu sagyang kaya dunia. Pagalayo na pangkatan yan na anda di kapitaian na nanayon kay kagabinian. Na magabit man na nanayon kan kapmani kapitaian. Nagiutot ni kakasoy sigo tanda yung kawiyugid ka sa gyan kaya dunia napalad ka makatukaw na minimbarat mo ang kasumalakan mo akuan yan sunyawang ka yuto isa sigo mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su Ibnu Umar radiyallahu anhu amyat teruyan aparatigyan kaalapan ka anta kakapagalabatan ka subta dagyan kay dunia di kanyan maikmat nakun kun pit dunia ka annaka qaribun aw abiris sabil balu yang katigyan su dunia lagi ka umananangga aw abiris sabil nagunagid ka o plala ka sa sagyang kutwalalan diyan kutwa ka baluyan ka mananangga si ku dunia na ayawara ano mananangga Nabi makapagano-kano nagudi makapreparado sa iko kisampay niyan sa iko apatayan kalangulanguan na di mulayalayag na aalabatan niyan sulanguan apakataling mau na mga sisa kang taman sang kota kisampay niyan sang kota apatayan giyuto ikatero no Ibnu Umar at kinabalian ka sa kawiwik kasagyang kaya dunia ang lagid ka di mulayalayag nagulagin ko pula ko sa kupiter. Yuti naruitan wag yang kaya betadag yang kaya dunia andat di kapitayan andat di kagabilian namanya ka erodos ang kota sumpat ang utak katero Ibnu Umar
atigina ida amsayta fala tantadir as-sabah wa ida asbahta fala tantadir al-masa. Igira tigina kia pitangka na ubang kapan na nayang ka bang kapan na nayawa ubang akirampay sa igumagabi na anda depan ka gagawin niya katigian na din katigin na nayawa pipikira ubang kapan mirampay sa igukapit-apitayan. Nagyang kunto ka kapamulan yang sangkot puso ka, pamikiran ka. Di sagyang kunto di ngong kadanayawan na alaba to sagyang kunto di nga di ka preparado. Kaamay ko na miya kata di ngumarka sumalakal maut, kapira-pira sumalakal maut. Nakanabali pamili ka, andat ni kau mau dindi, atalek ka. Di sagyang kunto kaya pakapusadan niyo ako sukatnan ka, naganda ako lakul, Keptan malakal maut sunyawang ka pemanikyan sisa langit. Yuti paganay agyang kaya abtad agyang kaya dunia. Ikadua abtad agyang kaya dunia. Nadarpa akam butakan. Darpa akam butakan kapipya ginawa. Darpa akan sunod. Yuti Allah namanya tuyan sisa Quran at ginawaman hayatud dunia illa mata'ul ghurur. Dati kaya nabutad sa dunia inunta na matag sagad ang kapipya ginawa. Kaso kapipya ginawa nagyuto so kasunod. Na matagar ka sagad ang kutwa kapipya ginawa. Matagar ka sagad ang kutwa kapipya ginawa. Iman to nato patang tanwa di tanu di mamakin. Nabutad ang tanu sa segundo, kagita matanong utaman o kaya lagadaya kaya pagintaw tanu di sagir kaya dunia. Way dari ka na 40 rago na indigidihil ka. Na dimirampay sa 5 minuto so pagintaw nga kaya pagintaw nga sagir kaya dunia. Eman uto nagyan kaya dunia na matag sagad ang kapipya ginawa. Lagi dadal ukakan. Asoka kanaya buah kekidamang kasang kutuak kapya ita manang kutapangan na taman sagyan kaya bakarang na anda di kapakan pasyan sagyan kaya bakarang na miyada sunta magyang kutapangan ng kam nagina nagtadagyan kaya dunia oriyan ito napangatali ng marta nusok patay anton nagyang kaya kapatay ay kaya siya ng mga ulama nagyang kaya kapatay natigina huwal mautu nihayatul hayati dunia wa bidayatul hayatil akhirah. Suatigin sukapatay naskanian sukapusan pulimpusan akapagintaw sa gyan kaya dunia agus kanian supuunan panagayanan akapagintaw si kwalungan amon. Anda ni kapakali uniyaw manusia namin ito walin si sagyang kuto nakapagintaw sa amon. Akyaw siya ng mga ulama yan kaya kapatay. Natigin na paslo roh anil jasad wa nakluhu minad dunya ilal akhirah. Yan ko ta paslo roh minal jasad. Yan ko to akang gintasa kaputula ko niyawa. Ko kapakapupuun yan si ko ang gauta wa nakluhu minal akhirah na i-transfer sekalian si ko pawiyog si salungan amore. Yan ka niyawan ada dabo matao. Yan ko tabi ti yan kay Ariagi. Ay iniso mga Quraysh ko Rasulullah tigina yas aluna ka anero. Ipagisiran kaya Rasulullah anton agyan kanaro. Yan kanaro na ginan sunyawa. Qul arroh min amri rabbi. Yan kananiyawa na siyanan sa tangan wallah askan yan imataw. Daden atau ku dunia. Apa yang tahu nuna saintis ku dunia. Nadinya lumaylay antone pembetulan sa nyawa. Anak sa katawa saintis. Lagi yang kota kaya baca saja wata ayat. Na piag eksperimentian antone piusuh nyawa sa yang kota kapiunia. Na komin wasa pangangayaman. Nasi ikomia kapitu gawin na dadem piak. Agi yang na mga saintis na ewan anira lagi yang kota dia ni kapak eksperimentas kamu kasay. Namlumi wagiang kutwa niyawa wagiang kutwa bara niyawa na dadian maile andamia tagu wagiang kutwa niyawa
min amri rabbi sianan sa tangan Allah. Yuti sabab apadanan sa amrun ilmu gaib, padanan sa ilmu gaib ay buong matawon sa nasu Allah. Ugay na ayak ya to kawitan nurun nagyang kuntu akyaw sa no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan kaya kapatay. Nasupot na tigya na maragin sa kapatay. O pamakop kasakit na pumanginom sa bulong nang mantaman ami bulong yan sa Ginoo yan sabab sa kiyang kung taalabat yan o kapakataling mono kapatay. Nakaisalungan na si kuban ni Israel si kupagtaw Musa. Ay suban Israel lagi na sa mga pagtaw Musa. Na adna sa kataw mama. Ang mapasang ikang gumaya-gumaya si sakyan kaya dunia. Mapasang kapag enjoy si sakyan kaya dunia. Na si sakyan kutua ema na niyan na kapig yan na sumiyon si sakyan kutua nawasay. Nami untuk na di mamimikiran. At hindi na bagwa kaya dia kumakasagat sa kapatay. Miandingan-dingan yan ito, miandingan-dingan yan ito, aminititik sa akin mo pamikiran yan, at hindi na ubabu, dia kumakasagat si ko kapatay. La ilaha illallah. Aki mga nasa bangala, na so many na bagyang kuto mama, isagyang kuto, alaw sa ikapiguyan na miyaka mbuot, na sa lako kaya mbuotan yan na ingay. Miyada sisagyang kuto, narpak, ayamanan yan na din yan ipiguan. Peluto si iko ayamanan yan, nakahanda o Allah. Sang kuto kaya pikiran yan, sa ubo-ubo, di makasagad si ko kapatay. Nakagya sa lako kambuotan yan na ingay. Napilakaw ka din yan, ibubandukon sa punan yan. Nakagiya matik na apos-apos na din yan, ikambubandukon sa kota punan yan. Na, so tigtan mo, miya katundagay, miya kapanakadig. Nakagiyat na makapanakadig na miya tagunin sa kiyang kota pundi, wag yan kota panaw. Na miya kdam yan ang kota panaw, apkakaw. Nasukyak naman yan sa kota panaw, apkakaw, na miya ka nagsaswara. Na sa emi yan na suara, natigin na, hey mama, ay sangkad na daw puso yan. Ando ba ni kada daw po ingkar kami? Namiya kadingin na mele niya nagyang kutwa dito. Natigin ang tawa kanuha mga tao. Natigin may tigagyang kutwa miyan na suara. As kami man sa mga tao, apya mangninyan si ko Allah, di kami makasagad si ko kapatay. Nakatiya-tiya, natiyari mo Allah na kami makasagad si ko kapatay. Na umani matay kami sagyan ka igad na isang sagyan kaya panaw. Adit mang kilibong kakagiyan, hubong nagyang putang nyawan yan. Nagitigin nagyang kaya pila yung kapanaw, apipila yung kabubungan, nagpalapalay tayo mga tao, ada magintas sumyawan yan. Yuti Rasulullah SAW natin na innal mauta rahmatan lil alamin. Mata na sa kapatay na limuanan abagyan unya marati. Ipapakad ke unya marati si ko kapatay. Na awida ka na mala si ko mga tawa minggo ya bumayasag yang ke dunia mimbutak ang sisag yang ke dunia. La ilaha illallah. Ano tanusul sisag yang kana na duoke. So sirano to mga tawa mimbutakan sa agyang kaya dunia na ayadar pa Iran na bala agyang kuto alangan ay ini sa pakiran Allah am anas neraka jahanam. Mga urip Allah yang kaya kapatay na yakaturu Allah sa suratul A'raf parumero at 24 tingin kulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamu ada tigin na say na adna tamanyan. Ajal, adna tamanyan. Ayabu ada tamanyan na so Allah. Wa huwa al-awwal falaysa qablahu shay. Wal akhir falaysa ba'dahu shay. Wal zahir falaysa fawqahu shay. Wal batin falaysa dunahu shay. So Allah. So Allah na sekali ni pangampanganay. Nadadaban niya nunaan. Wal akhir. Sekali ni uri-urian kapusan. Nagudad na ba niya urian. Idza jaa ajalul la yastakhiruna sa'an ketika pangumo diendi. Nah, la yastakhiruna sa'an.
Anto lagi yang kayak DND. Yang kayak DND na anda din ikarimbit to tao anda din ikarimbit sa manusia. Ang makapagidad si uulan niya tiyan niya sa makapatpul ulan. Agiyo te kapmunsokiron sa niyawa. Nagyo to ikapupasad sa niyawa kusukad na niyo. Patpul ulan. So tiktaro mga loks tano amiyang to. Mikuko. Na anda ni kamansokiron sa niyawa. Kaya ko ta manusia si sagyan ko ta kay kauwat na taman sa dimirampay sang ko dapat tulan na dapat naman sukisan niya wa. Oy, siya ko mga bagay nakatoni kan. Oy, bata taguan ni sagyan kay Quran na ante din ni kamansukiron sa niya wa. Aman sukan sa niya wa ang ko to wata si kay si ko kaririga si sang utatian na ayan na pesada na siran na gusto Allah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant. Ya Allah naskawi kadnanak. Wa ana fi ahdi. Nasakan na matatagwa ko si ko kapasadan api pasadan ta. Ay pagampaganay. Apturun kau Allah na imo kay karakin suka benar kan. Makna sok. Kababaluyak na tuwan na simba na ko pa. Hikmamu Allah, amay kami mengingkarakan suka benarakan ku kababaluyak na Tuhan, na dikuskan siksaan. Itu kabenarkan si Allah, dikuskan siksaan. Na amay kami tunaitan wagi aku kabenarkan si Allah. Na miya kalidas tanong sa diyan utasa. Giyuti pagumpagannya papasadan niyo si ukad niyo. Na mapasado to ang makapasadan na kanu na ukur niyan subarian ka sa diyan kay dunia. Baga ini arkas ukuran sakian ke dunia. Nada baru matau inun tabusu Allah. Da baru matau inun tabusu Allah. Oke, dagian ke ukuran. Amada lagi yang kayak diri kapal makusya. Na anak isa ko mga ulama, si ko mga doktor ako. Asok yaw yang kayak ukuran na tiyan na doktor. Sama nuto nagyan kayak ukuran. Na matatanggal coba neraka. Nama tatanggal coba asoke. Namanya di tetap mengira. Atau na tiga ni puntusan ama anak yang kaya ukuran. Natigay na takarang. Ay makuno ta oras sa opisina. Natigay na kata sa pagaluan. Nagkukuk. Nasadin-sadin di kakukuk na ginali ukuran ka. Sadin-sadin di kang bekas kumapya nagiti ukuran ka. Na upama ko di ka nagsamaratan nagiti ukuran ka. Napya ka senggay wallah sumapi ako sumaratan. Anda ko pagukita. Ang siko marata apitir wallah amay ka dia ko ngasimban nasiksa anak ka. Amay ka di ka niya pagay sukap na nasiksa anak ka. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dadna kiadna si mga jin gusto mga manusia. Inun tabuag yang ko ta ngasimban si Allah. Kasimban si Allah. Mabulang manaw sa inagyan kaya simba kabatan humuding sa masjid. Penaspik tano. Pamahumapang matas sa oras na mata ng pagkabayan ng nakapagusyaw. Why? Gitu mga orang. Miya kay isa na sugusa halay kisa na tuwas sana. Agi ang kuto at tingin na wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dad na kiad na kung mga manusia. Agus yung mga jin enong tabu na simba na kuwera. Nakagiya sumusa na din yan inimbitir isukad na niya. So ikaw masa umusa, siko masa umusa. Kaso mga nabi na bida-bida kaya mo ta kaya pa-okay, kaya mo ta kaya balwira na rasul. Na sumusa na din yan inimbitir isu Allah. Lagi makaw mas umusa siko Allah. Na ini pakai siya nun. Tingin na ya Allah. Anak pakai siya nun. Nanti uang ang doon pakai siya. Tingin na inong ka siksa sa ori panakainat na ka at idagdabang ugago anda manaya ikap siksa ang kasikutaw as sakay liyan mo na tunay misbago Allah tiru Allah ahe Musa nabaling ka nakuha kasagyan ka na isagad ka ang ulo na pamulaan ka nasiko ka pamulaan ka
na amay ko mua na panutulang karakan na tunay kiswayan na miya din sumusa na si isiyo kukuban Israel kaya mga bani sumusa alayhi salatu wassalam na nisa gadiyan ng mutaog na piyamulan yan nakagya mga pipilaragon kagya sumiyang una mga pagtaw na tanto ang malanduso nila niyo kapag mo sa kaya dunia why sa ayam mamboy susugo kira na ana si kumasa unok alayhi salatu wassalam na ay boy papaliw ko tira na kul kalima la ilaha illallah tuslimu teruang kaso kalima la ilaha illallah ka may katayo ko ng sa kaya papag Islam na sige kaya masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tanto ang maglusuras siya manudan tanong ko takatagyaw kita si moga ko tatulo mapunto ka sumusa niya din sumusa na piyamulan niya nagyang utaod nakagiyang mapamulan niya nagyang utaod taman sa miyonga nakagiyang munga nakinwa niya sa mga pipesang utaod na inisibay niya nakinwa niya sa mga raratas nagyang utaod adadabo niyang pakay adadabo niyang balik na inisibay niya nagyang misibay niya na nasumi pasumusa si ku Allah ginaya Allah supitero karang na mininggulan na at tigil na doon isiwa ka na tigil na sukiyaw nga agyan ko tauda piyamulak na sumapiyaw na inisibaya ka na sumarataw na inisibaya ka na suat tigil sumapiyaw na pipipi anak na inipamamagayak na miyakang gaya na tigo Allah lagi na din sa manusia so manusia ada ba niyang pakai di pilbid na so manusia anak pakai diyan na pipipi apakah tarus na kung sigusok na so manusia ada ba niyang bali why ada yang kita kata biag yang kutu kapasada namin isak yang kutu ki adna koron na tutong na kung sikon neraka jahanam at sabab sa daw ba niyang bali diyan ang ibutat sa yang kaya kapag itaw sa yang kaya dunia mga uripon Allah subhanahu wa ta'ala yang kaya katatakutan sa yang kaya dunia na antap tanu ana mission tanu anto na mission tanu sa yang kaya dunia langwan atawa di magitaw sa kaya dunia na ana mission yan ana tapyan so di mag-eskwela na ayan tapyan na makapasad na makakuasa galabukyan ka di makapya sa buta no kapagintaw niya anta ka sumamusot taribasok na ayan mission yan na mamula sa ilaw na pipian yan tiplaan yan pangwan yan sautan kaan na unga ang tribong agyang kutapag emanan yan na kuwan piyamulan yan so mga rasul na yan misyoniran na anda mo na yan ay kitunay nilang sasakyang kutak ya baluin na rasul adun ang misyoniran adun ang misyoniran ang misyoniran aso mga rasul na anda mo na i-compare sa kubitat amya binasa inuman sa mga rasul na kaya pagtantan agyang kaiyakap subwakiran kauman mabinasa sa kubitat si kupagtan ng Musa al-Usul Isa na sa kaya binasa kubitat na siyo ku Allah Isa ano yan ma-reform agyang kubitat sikman sa pagtantan ng Musa al-Usul Isa al-Usul Rasulullah si kumyakan na magato sa 25 nagun na miya binasa sa kubitat miya nakuto sa mga pagtaw mimbutakan sa pagtaw na siyo ku Allah Rasulullah to reform the status of the people anyang kabaripor magyang kunta betad agyang kunta kapag ito sa akin kay dunia gina nanto na mission sa akin kay dunia yang kay dunia na kailangan na sa katatakutan na ala mission tanu sukat tegudaya tanu ko kapag ito sa akin kay dunia na mission tanu sukat tegudaya tanu sa luwan na mawari aso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tatap sa kumutopang niyan si Allah Rabbana atina fid dunya hasanah permen tatanwe ini Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya Allah nabukan karakan semua piasi ke dunia nabukan karakan semua piasi ke akhir ayam mana ini na kebalans ka mapakatimbang ka so mission ka sa sakyan ka dunia aku siya anuan amawri natuloy mission sa sakyan ka dunia so dunia na ayam mission ka una pungkan pagkakaparasi kong akhirat
Ano ba nga ketentuan? Ay ketentuan na tulabusan ka agyan ko takapagintang ka. Pala yang galing na itatayakop siku Allah. Kami ito na agyan ko ta mission ka sa agyan kaya dunia. Kakena bumubang na riba ya kapag Islam. Nakabubong nga nagyang kaya ulungan sa nga di ka prokuro ko sa maskis. Napya kalipatan ka agyan kaya dunia. Kapag maluwi ka dawes ka, nabagyan ka siku dunia. Why? Ogay, nagyang ko to akapung ka na pagkatanong. Sisagyan kaya dunia, na para siku akhirat tan. Balu yang ka ginawang ka, isungkad ka sulanguan waran ka dadabiatan ka, siku kiyang ikini gulalan ng Rasulullah SAW kami balik pada simba. Pada simba. Makaturog ka, napakaturogan ka, so lagi do kaya pakaturog Rasulullah SAW kami balik simba. Kumang ka, na ayakakan ka na lagi do kaya ka Rasulullah SAW kami balik simba ng balasan kauno Allah. Sunod ka sa litar na pagkaunan ka so kaunan ka. Abatian ka so bismillah namin balik simba. Kakana buat simba na sukas tumbayan. Mga sunat kabatiya sa Quran. Kala ulang wana kau bigu manusia na amay ka baluin yan uto at tunabu sa ikhlas. Iyayon yan si ikabubayaon Allah. Abing balik simba. Wah. Kanto ni simba. Ayah pitur wa simba ko kiyaw siya ng mga ulama. Kati, malutan mo ito. Kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal a'mal al-zahira wal batinah. Gina ni samari, gina ni punto sa gyan kaya manasin. Langulanguan agad ka ikabubayar ka wallah. Apat sa katiro. Gelap ang mapayag anta kami susulan na gina ni punto sa simba. Kullu ma yuhibbuhu Allah min al-aqwal apat sa katiro. Pero kasama piya. Paginuntulan ka pero ka sa kauntol, pero ka sa kapaginuntulan, usaran ka so dila ka sigo ka panaspek ko Allah, pakandak lang ka so istighfar, usaran ka so dila ka kapabati ang ka sa Quran, usaran ka so dila ka, ang mabanoy abulong ko ka pagpangingit ka gito na simbol to, ang lagi gito ay amanan nila kasi may nasunat. Wal a'mal, gusto mga galabang. Pakaturo ka sa lagi nung kaya pakaturo ko Rasulullah SAW kami mo diya simba. Why? Anta ka sumund ka sa ikaw diyamban. Apakaunan ka diwang ka, nalungyo ka, napakaunan ka, kawanan ka, namin ba doon pa simba. Agyuti sunat wa Rasulullah SAW. Ay manan yan nagyan kaya simba. Nagyan ay manan yan napuntusan yan. Agyuti sa Allah, napitiru yan sa Quran. Atigian, yang mo tayo nalawin wanto na ay manan niya nakapakapas. Tigian na. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Niya duyan sa suratul Ala Imran ang magato sa 85. Lagwa na tigo Allah na dha'iqatul maut. Pakawkit ko kapatay. Betay. Deten. Ataw ko dunia. Aba di pakapatay ko kapatay. Ana miya ba niya kina diyang kataw no sasek ugay dayaman niya nakapakakuan sa guna. Amay ko bangkit no Allah diyan kay dunia. Waya pakoran wala sa 40 ragun. Napakasin ang wala sa 40 ragun. Nalinog no Allah diyan kay dunia sa maka 40 ragun. Naisian no Allah sumalakal maut. Tigo Allah ko balakal maut na rin. Kaya kuan kaso antap ni ad na niya wanya ko dunia. Tigo Allah tigo malakal mo tadit ati ina ada nambot na lumay busagyan nga masarik na lumay busagyan nga sabangan na lumay busagyan nga pangutaran pagudob na sumusi wala tingin ni Allah dahil nabiyak dia bakin kakataw ko na lang manubaran niya wana pala niya mana nena kaya waza niya wa tigo Allah ad na kaya tingin na lang ba tingin na taon tingin na napkan ga na pinawa tingin na tayo pinawa tingin na saka. Wah, kekuan ka sa ginawa niya, Allahu Akbar, Masya Allah, la ilaha illallah. Yuti sumalakan maut kami akan sedau si kokad nanian. At tingin ya Allah, narinas na ko kasi ko kapatay ka tanto abargen. Si ko kapuwi ko sa nyawa si ko kapatay. Kaya hindi naman ito yakin yung ano malakan maut. Saudara kasi lagyan ka dunia. Na ayaw ka kakidaman yan si ko kapatay. Na lagi-lagi ang kunta kampi nga uyag-uyag
nawa ludas na nagyang kuto ako balian. Nagyang kuto kasakit nagyang kuto aka prudas sa sasagyang kuto ako balian. Na lagi luto akap sigido kapatay. Siko mga tao ang mga darwa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Naihirap man ay kinuha no malakal maut di panutulo. Malakal maut nagyang kuto andulo nagyang kuto ang aparateya. Naulog ng subok si ikulana, nagamit rin sulana, na di kataon nula na kaya di ubuk, na di mamukataon ubuk, kaya da yan si ikulana. Ya ayyuhatu an-nafsul mutma'in, irji'a ila rabbika radiyatan mardiyah. Hey nyawa tetana, hey nyawa, at tetana agito di panaw tuwag wangasi ko mga tao. Ay ninggulalan niya nagyang kutwa kapasadan nila na agusukad na niyan. Irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah. Inao nandud ka din si ukad ng kasa kandud akatetak na ako kalilintat. Kandud akatetak na ako kalilintat. Yuto mangulit ng Allah. Ay luto. Ikita supetay. Na pumalakal mo ito kaya man ako sukati binamabalaan nila nagyang utakwan. Kaandat ni kapli nyawa na sumalakad mo tak kailangan niya nung nagyang kutay amanan niya nakadartaan niyan si surga anta kasi kunaraka na ikiragyang kuta patay na miyay niya nagyang kuta kadartaan niyan si kunaraka jahannam na may tanong mga bubul kadamatan yan na makapangitag na makapangulibot na may tanong managasagyang kuta lawas yan sabab sagyang kutay amanan niya nako hirap man ay miyatay nagyang kutuan dudung utak linang paratian ay wala tetan na ay daw miadad si ama na miadad si ina na miadad si datan lutu may kini itan si karina nan sa yang utak ka benar agyang utak ka turu wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah mata anati wallah tuwaffawna ujurakum na imbagay kanudin inna ma mata anaya tuwaffawna ujurakum imbagay kanudin so mga balanso amaliw sa anong anak kiyama kati iso ka pakasaksi dia itutu ka pakasaksi paman jok jika aninar wa udkhilal jannata faqad faz niya karere kay sa genge ayat itu atiku Allah amya kasaksi ko ka pagitaw sa gyan kay dunia ato noto paman jok jika aninar sa tao amini lidat siya na ginawa niya siku neraka jahanam. Nah siku tidak saja yang buta neraka jahanam, nama papayak solalan o neraka agusunaran o surga. Wa udkhilal jannah, nagu makasunod siku surga. Anton to faqad faz. Yang kedua lah sabun sabda tiga Allah amya kasaksi. O kapag itaw na sagian kahit dunia. Sama na yun na mere tanusuwa. Balu tanu suka perintah tanu saya cagian ke dunia atau dapus nanu pada aswa-aswa siku Allah. Wah. Balu tanu so mengawaran tanu mengadabiatan tanu apa ada di siku Allah. Kekeput tanu cagian ke apian tuku Allah. Yang kaya ke Islam. Nah tanto ama pedang suka puguseu. Tanto ama pedang suka puguseu. Na ayat itu puntusan makna Islam asuk parang ay mapia. Innama bu'idtu illa liutammimal makarimal akhlaq. Ayatu atigu Allah, tigu Rasulullah. Akia syukurakan illa liutammima makarimal akhlaq. Kaanakan makumpleto so parang ay biasa. Kaya sigo masa o jahiliyah na mabibinasa subtat. Sumasa jahiliyah na mabibili sa subtad kaya betadiran na betad pangangaman hayawan betad hayop sagyang utaw rasiran why tabi ako ko mga bay ako sa mga dato da andan di kapakala o mga dato mga bay na nagkapakayaman ni na piya makay niya suwat ayan piya makay niya subabay niya na dad na bayran bidan ako sa pangangaman Nakiyuto inumpia no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apyak-apyan niyan subtad kapag intaw sa ke dunia. Nagiutit kibutulun sa parang ayam apya. Miya kaisa na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na namya katalimumun. Ya Rasulullah, mahiyal Islam. Anto na Islam.
Iku Rasulullah ay Islam na husnul khuluq kapi aparangan. Dan sabut lagi yang mutas sakata umama. Nya kapitak mana sumimu. Kena ya Rasulullah, ma huwa al-Islam? Antuna Islam. Kena husnul khuluq, moral excellence. Dapat sabut lagi yang utama. Mikatlot mangguin na sumimu si Rasulullah. Ya Rasulullah, ma huwa al-Islam? Kena husnul khuluq, moral excellence. Masya Allah, la haula wa la quwata illa billah. I was sent to complete and perfect the moral excellence. Ay buat ibu Rasulullah, akia sugurakan na anak matarutok so moral excellence. Ini sudah terus Rasulullah Islam na sa madrasah, adi di pagadan Islam. Datero Rasulullah Islam na sa masjid, ano bisiyo sa Allah. Ay pagtero yan na Islam na sukapya parangay. Kagia asadun sa kapya iparang ngayong manusia nagyuti bunta larupan ng Islam. Api-api na yung ngaran ka na api na pinidungan na Muslim na may kamaratay pa ngay na di ka perati ano mga Kristiyano baka Muslim. No? Panay siya di ka kitarima lagi ang kaya mga surang at tanong sa agama si siya nga Islam. Nasabot sa kay dahilan siya kong mga Muslim na tanga ka, talibunu, tegaw, darwa ka, naman-taman. Kaso mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kenaba puno-puno ayakyan daw ayran siya ko Islam nagyang kuta di daw ni katirwa na sabab sa sagyang kuto ay makna niyan na kedairan sa sagyang kuta kaparangay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mapya aginan sa Islam. Mangurip mo Allah, tumakin balasantan mo Allah sama dak lamapya si sagyang kay oras, akiati mo tanong. Yak ni sinayo no pamakuan. Kagi-agira liya budak nagya butuwa sa timan na kuan na pagkalayat kay panakabatian ng utas sa timan ng libro. Nagira ko na pagadudo. Kagi suka mata niro nagya nga lagi daya kuan na suka basa ko kan mabeni ni mga labi sa purang. Na madota si mitulde si sagyang kay kuan ka dip tun surasta. Cita mabibinayar masisinan si sagyang kay kapabang daw. Si sagyang kay kuan na bida suka pergi sa lecture si sagyang lagi daya mga traditional seminars udi na si sagyang utua mga formal si sagyang kaya pamana ka lectures na relaya ko niyo o ayaman yan na kakaputo lagi ang ewa ay manok niya kakuan lagi ng oras panginitan si ko Allah susak na napuninang si ko Allah yang kutuwa kakak na mindug sa rahmatu Allah na pakasuldo Allah si ko surga okay nasak na sumasariga kuwas kanyan na ini kalimu Allah sebab sa si ko mga patata o mga ababati akan amya turu Rasulullah SAW igira amya tayo na sumumin na sadang sa kada bentuk sa kaya goto tao nagyutut di rupa na bunta lagi ako to akip barat mo yan si kukat namin niya kaysa na ini anak-anak ini sagad bangkay na di na pamanupot na tigin na siya kaya natungop na miyatay amya giro Rasulullah amya sigura 2 tao kung naraka nagpamati na nagpaninisang baya o awin na bangkay natigiran na rin kadung niya siya kini ka tanto mapiparangan tanto akuan natigu Allah ay ba nanin na tao ko surga diyan gaya pagariakan na minum sa rahmatu Allah na iya dia kung disimbaan tulangwa na pagkatimu-timu napat sa mga sipatian nagyang kutuwa kalaya ni tindig si kulunot yan kalaya ni gagaw si kulunot yan na ayap na kay Oriano nagyang kutuwa at iti mo sa mga katitimo may sa maskita kung takya sa bengero na kita musi yang ana juhur na tigay na pugigatan amin yan so di galubog si sa girekon Allahu Akbar ya Allah pindamir kaya Allah kalimun kag yang kuta pagariami at yang emanan yan na miyata ko sa tangan kaya Allah na pagninamir kaya Arhamar Rahimin ag yang kaya ganatan yan ang mga watayan napakasabarang kasiran na gusabing ka sa kapipiyang ginawasok ya kirata ginawairan nagupong ni na merka po ya Allah ya Arhamar Rahimin aso mga sifat yan mga paparangin yan ang mga pipian ang mga masuami ya Arhamar Rahimin ama mga pamilya niya kaya katawang ko asa kita mo malilimut siya na dead na bone na emanan niya na mawatan sa paletan marami siya yung mutaloksta no pagalitan sa midug sa rahmatu Allah mga loksa mga pagaliakan siya kung yutamani sa tamanag yung kaya kapkupaya syariatakan sa rilantan wallah maparulitan ng kutabalas wallah
si ko ibigay niyan si siyang utang mga tawa di timo sa ayaw ko kaya timo iran nagyang kuto adi na nikatagtad misi ko Allah aqulu ma tasma'un aqulu quli hada wa astaghfirullahal azim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.